Gonzales, and then may partner ka po na ko dito si Randy Tayado, mga kabanan mo sa kun ako ang pasultiyon ng programa. Okay, may buntag ka yung tanan. Salamat kay Lord. Si magyata ka namang grasya. Asap kita, always say a prayer ang pag-ampo mo itong unahon. Pagpanalangin nga itong labaw magagahom. Thank you kay Lord. Once again, sa imong grasya ang iyatag ka na mo. O sa kalinaw, sa tibok kalibutan nga among ipanghandoy. Salamat kay Lord. Okay. O shout out sa nako sa makadiyot na bisita man mo ni kadiyot kanina nipita sa studio nga to sa Vilma Maggali sa Kabanghan Konsolasyon o ni Lorami Opora sa sitio is in CA Sambag Dos, no? Silingam na ni Inday Bambina. Okay. Ato sab ni Winston Pipito nga akong amigo sa una. Konsehal o tingali mo dagan ni Kapitan Winston Pipito diya sa Bakayan, Cebu City. And then ako sa din pasubo. Condolence nga to sa pamilya ni Dante Akdal, nga to ni siyang asawa. Condolence nga to ni Marla diya sa Festobi, Bilalison. Ako silingan sa una. Bilalison, Bakayan. O kaninong tanan niya napita usab nga nabayinaw karon na napita sa Festobi, Bilalison, Bakayan, Cebu City. Thank you kayo. O nga to ni Cap Kulina. Okay. Cap Sinaida Kulina. O sa mga konsehalis. Kayo ako mga partner ni kanato. Ako mga kasakayan diya sa konseho sa Bakayan, Cebu City. Okay. Bueno, ay so tapo karon na ito hatagan ng pagtigan no. Pinadakin usa ka lalaki nga nagpatago ng sangan nga Tirio. Kini gibawatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Seksyonan ng atong sender si Tirio. Kaya ako problema bahin na si kong amigo, nga ako bagitabangan. Ako inoon ang problema nung tabang ko niya. Usam ko driver tao sa malabal ba. O nga nung problema ako na akong amigo no. Ano ko pagsugod ha, samtang nagkatakanta ko. Kanina na ni. Nagsabot na tang duha. Mag-control na kita. Dili na manganak. Niining tuiga. Apan nga no karon nga namabdus ka pa matud mo nagpils ka na my love sud ungara ang mga bata ta sobranas dosina bordoy pagyud kita ang love ambot ngano bang adili kapug kining gibuhata sa gabi tanan daw na adik man kita dili ulan bisag kapoy lawas sige hala kay maoy gusto man darling kong asawa magpalaygit ka na ayaw gyud si piyata ayaw nagkumpiyansa kung dili tumanon magpalimot-limot ka pastilan patay gyud ta bisag nagsapyot ng lubot di mo tagap bisag kapoy na ang lawas hala sige kay gusto man my love sudungara ang mga bata ta sobranas dosina bordoy pagyud kita ang buhion sila dakog yung problema mahal ra ba ang matrikula akong mahal magpalaygit ka na amigo ng numurang nas gawa. Pre Trio! Pre Julius! Ikaw maguli ay na! Daan pagyugos, pre Julius lagi gud. Pre Trio! Oy, naa, oy! Naa! Doon, Sakit tuloy aning pare na ko, no? Aday, pasudladay! Di ara ko deres loyoy! Oh, pre Julius! Ako pare na kong gwapo! Pre Trio! Ikadura ako sa imong kagwapo, pre! Mubawas yung kada? Oo, tural. Sumandi ay. Usay ako ikaalagad ni mo, ha? Pre. Di ba, kas balita? Mura ba daw? Usa ba daw, ha?
Good news or bad news? Na good news na sa bad news. Sa may unahon ako ani, ang good Ah. news o ang bad news? Good news yun na, pre. Bida. Buhan ang bad news, di kayo na ito mapil, basta na good news, ha? Kayo unahon mang good news. Di ba, di ba? Unahan good news, yun. Kana pre, sakto gid ka pre. Bebe, yung sabi good news. Ang good news pre, makapalit na kog motor pre. Wow, very good kayo. Ang bad news pre kay di pa ko kumaumdag motor. Bungos kasi ito, eh. Lagi mo ang bitaw pre. Kamao na ko bisikleta pero motor wa mo kusuway. Ay, mauna yung mag-ian hindi, patudlo ka motor. Maulit yung pre kay gusto ko nga maparehas mo ba nga magabalhabal kay may magkita ang balhabal pre. Mayo kayo, eh. Mayo kayo. Daan, ko. Ang patudlo na ka na kong motor. Maulag yung pre. Kung may mo pre ba kay saon mo na akong motor kung di pa ko kumao. Mao nga magpatudlo ko sa kanimong daan para makakuha na kong motor. Mauna yung problema, pre. Ay, ba yung problema? Wala yung problema. Sa apisan ni mo, nasa ko yung good news o bad news ni mo, ha? Unsa mo pre? Na ako yung motor. Magamit na ni mo para practice. Wow, nindot ang good news pre. Oh, nindot, pre. Nindot kayo, eh. Pero ang good news, mauna, nga magamit mong practice. Napoy bad news, pre. Sa mo nang bad news ano pre? Ang bad news, pre, kay wako yung gasolina. Aso, sabi na ko kung say bad news. Kanara day, way gasolina, way problema pre. Sudlan na nato, ato ay full tank ka. Kursunada na kita kumpare taon nga makat-on taon siyang motor taon mao to nga ako na lang yung gitudluan o to gilibre po ko niya gasolina og sa paniod to unya Oh, so okay na kay pre mahon kas basic sa importante nga kada ka motor nya pre since mind gyud na pre ha Oh. naibaw ka nga kani mo ni na mag-brake no asa ang busina asa ang light o kinahanglan sad nga kun muliko gani ka mo padaplin ka signal gyud ka Oh. Ari ka sa right signal kag right nya ari ka left signal kag left kana mao na pinaka-importante may tao mo gud na simuloyo pre mas maayo na mo signal ka kay listen kay di sila kay bawo asa kaliko ha para maanay pagka ba pre, timan na ko na yung magisulti pre. di man di kalisod tudluan pre kay kamao naman day kang bisikleta no so di lang na kay kalisod nga magpadagas motor ang imo lang ang pag-operate lang just motor di ba Okay pre, way problema. Tanan ni mo gitudlo na ako ng timanan. Ikaw ay ako maestro, idol to ka pre. Nahahak mo idol ko taon. Tanan, snacks sa ta pre. Ikaw man padayon ta. Sige. Pag-operate na nga ako ni sa akin po Ay sagri lang god. Naunsa ba kaway kay mahuman tag practice. Nya baka mauna ko gamay, patabang ko nimo. Kuha tag motor. Nakakuha-kuha ng gamay na ko sa Pre Julius. Pero makita pa yun ako nga doon na siya gamay nervyos ba. Pero mahadlo pa siya mo dahil gig motor nga siya rin ko sa. Mao nga, ako lang yun siya practice og bayo. O ako lang siya giingnan nga duha or tulo ka adlaw makat-o na ka. Pero, sa kaadlaw, kat-o naman ka na. Pero ang nervyos mo ay lisod kuhaon taon. Mao nga nagsabot, may nga sunod sa ugman sad, mag-practice na po ni. Unya, Unsa naman yung practice ka? Mao na si Padre Julius nimo. ay, kamao naman siya padagan ay. Kay kamao naman na siya ang bisikleta. Pag operate mas motor may angay niyang bansayon. Unya, napagid siya dad. Nervyos taon ba? Luoy kayo. Mao ba? Tuoy, diri day to si Kuan, katuto si Do. Kapresido na ko? Oo. Ito sige, atos kay Sado? Oo. Kaya, ito yun. Oh, ni anang birthday celebration. Iwasan din yung pre. Oh, asan naman sila? Ay, na sila sa palibot, pre. Oh, wow, kabugnaw sa classic ug Origa San Miguel Pilsen. Ay, natural. Lakas gud kaya kanamo, pre. Ipagandaman gud kanamo sa imong pinaka-paborito sa tanan. Siyempre. Oh, sana. Paborito na sa Batang San Miguel. Parehas na ako. Oh, asan naman sila? Kaniyot, ako na ko, ha? Bilkul! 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 Oy, okay. Kayo salamat ninyo, ha? Giandam yun ninyo ako paborito na. Og dilin kay ko ninyo. Usara ka Birkol na adayon mo. Salamat ninyo tanan. Salamat kayo. Pre, Terio, basta Bilkul na, pre, ha? Matik na, pre. Naagyo na ang San Miguel Pilsen. Sarap, laging kasama. Uy, siyempre. Mas aligre pag yung taron. Kay kumplito ang barkada. Oh, aplihin na ninyo. Oh, para sa nag-birthday na tong amigo. Cheers! Cheers!
Wow! Kalami sa classic. Labi na kong bugnaw. Lahig yun basta San Miguel Pale Pilsen. Sarap lagi kasama. Okay, sa may sunod nga mag-birthday para may schedule na to. Ang sunod nga, beer call! Wah! Oh, sige ko mo niya! Pilkol! Beer call! Beer call! Beer call! Lahir yun nga mag-celebrate ta sa atong adlaw na tawhan kung kumplito atong barkada. Kay puwerte gyud taon ng mga alegriya kay ang tinuod wa pa gugubog saba-saba nga birthday to nako. Kay wala ko'y sapi taon, wa ko'y hikay-hikay. Pero ang akong mga barkada giandaman gyud ko nila. Unya, Na, pasensya na gid ka dungha nga. Wa gid ta kaandam sa imong birthday. Unsaon nga tingbitay man. ayo lima day gandaman pugos ko mga barkada pod. Ay, pre! Pre! Oh, uy, dadas pa rin Julius ay. Pre, pre! Oh, so tadi ta practice on. Mag-practice ta, pre, pero gusto na ako nga makuha na kong motor. O ang motor nga akong kuhaon, may atong praktisan. Mo ba? Unya, di ta magdag motor. Dan, alam kay mamitong sakyan pa doon nito. Kay, giandam ko na daan ni para down, kwarta, pre. Sige, sana. Pre, listo ba tagkuha? Pre, kay una, no? Nag-abang ka. Nga ikaduha, wa tayo magamit nga probability sa imong mga taong pangantaon. Stick tuwa sa dana nila, ay. Ang kanang proof of billings, basig, madaro kong yo, pre. Mao lagi, pero ang imo tawag address lisod tayo. Unsa kay mayo, pre, og imo na lang pangalan, pre, para wa na hassle. Pero ako lay bayad. Imo lang pangalan para makuha dahil na ito ang motor. Kay, wa mo tayo problema kung imong pangalan. Oh, ikaw. Unya, imo man ang motor. Sagdi lang. Dili man nila so dinigrin nyo, ana. Transfer lang yan na nato sa kong pangalan. Sige, imo ni gusto, ha? Basta ang importante nga, madalang dahil nato ang motor down, pre. Sige, makuha din na nimo. Okay, ano na lang, pre. Iba na lagi na ako kung kumpare taon, araw ba taon makuha sa niyang motor ba? Gusto lagi taon ko makatabang niya. Maon sa taon iya pangandoy, drive taon siya kabalabal. Tinuod sa gid nga, maayom sa kita basta balabal. Basta magkugi lang ka, daghan kang suki. Di ka maglisod-lisod ay. Kay imo man ang kanang dugdumon imo mga suki. Unya, nakakuha yung motor taon akong kumpare taon. Pero sa akong pangan. Pero siya ang daas motor kay siya may nagbayad. Ang ako ra pangan ra sa motor. Di rin ako narehistro ang motor. Kay wapan sa taon siya mga papilis kuwang man. Unya. Okay na pre, andihan lang na nimo. Ikaw na bahala sa motor ha, kay imo mo gyud na. Bisag ako ang pangan kabutang diha pero imo gyud na. Pero di mo ako nagbayad niya kay pasig. Ako taon makuha sa kanyang bago, di na hinuon ko makakuha kay nadaot ko sa bad record mo. Wala problema, pre. Pero hinahinay lagi pre ha, masig baratol ka. Pida, daghan na ba kayo sakyanan? Pag-over ba kang nakaton? Okay, pre. Salamat kayo, pre. Ano bro, basta ikaw. Unya, unsay balita ni Pare Julius? Ato na, motor gyud taon ako kumpare taon. Mahal mo pagikuha sa kanahan, probida. Ato kusog kayo. No, mo ba? Bahala na to siya. Iyabit na itong motor. Pero bisan na dungoy ang disgrasya unya pasimbak ko. O patraga siya dagat sa yung motor na. Maimpas yung tao siya. Duhar yung kipaing na. O di hospital, ordinarya. Na, muingon ka lang ana nyo sa among pamilya ana. Ulit ang ulitaw pa man to. Aw ulitaw pa di ay to. Murang man lagi hangol. Mao yun. Mao to yung ulitaw ang hangol. Lupig pa butakal ato. Lupig gili ato. Grabe ito, chicks. Parehara silang gili eh. Oh. Uy, ala. Gili na naman na to. Uy, Uy. dili ka kamong kuyugas una do. Kasulo ka nila. Ala no, ikaw na. Osa! Ayo! Nay tao? Kinsa na? Ako ni! Kinsa? Ako ni! Kinsa man ka? Ako lagi ni! Ah, hapon ni mata. Uy, di mo musulti kinsa siya. Day, kinsa na day? Ambot kinsa ng bata. Di mo sulti pangutan-on. At tuwa ka sa siya kinsa to. Musay ato? Nay, nangita ni mo! Kinsa man? Ambot pulis ba na? Naday! Sir, kailan yung gipangita sir ay? Oo. Si Luterio Magkugan. Isa na ko, ha? Ambot lang.
Papriso lang. Buyan rapit ang kyapon ka. Tabi-tabi nila kaya ko rin. Taong gita ang taon ko anin nila. Sabi-saan ko. Bibi, sibog-sibog! Surya? Eh, suko ka. Awa, sir. Ay, wow. Suko ko. Sige, sulti. Ang tag-iya ni motora, sir. Ako, amigo. Kaya siya may nagbayad, ana. Akong pangan ang gigamit. Kay wa man siya yung mga papilis nga ikahatag taon tindahan sa motor nga iyang katong pang gi-require sa motor ba taon. Para lang makakuha siya motor ba. Ako lang nga may gigamit taon, may gibutang diha sa maoy nakapalit. Pero siya nagbayad na sir. Kaya ako ba siya amigo niya siya may mugamit taon ana. Mo dili ako nakaligi sa imong giingon taon sir. Dili ako. Pwes tuloy may asa na siya ha, rumadakpa na mo na tawana. Ay kung dili na mo makita ng tawana, labing siguro, ikaw gyud ang mapriso. Oh, may noon. Oh, sa? Grabe daw, sir. Pero ako yung mapriso, ani, sir. Bago gina, sir. At na, sir, pagitaon ako kung humigaw mo itagihan ng motora. Pagitaon na to, sir. Ano akong problema ron? Anday Bambina, Ate Pres, Kuya Gili, Ugulyat. Mao ni. Ako na inoy makasuhan taon. Hindi man taon nga ako may nakaligi sa ato kong nagitanran. Ako mga amigo. Bida sinihan kong amigo taon. Kumpari Julio to na ko. Kung saan pa na ako nga. Wa naman mapakita taon. Misibat man taon kanang dako. Ako ra ba tayo mapriso ginani? Palihog, tambagi ko na ko rin nyo. Kung saan kung kamoy pasultihon. Teryo! Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw, Si Dudong Teryo, Ate Pres. Teryo. Bam! Si Dudong Teryo atong sinder, bam. Kanis Teryo, Ate Pres, na siya amigo, kumpare taon niya ba? O niya, kuan ka ng siya yung nitabang makakuha og kuan, Ate Pres, motor. Kanya, wa may mga kung saan na anak, proof of billing si kuan taon, Julius. Mo na iya gitabangan, siya may nagkuan tanan. Nakakuha yung motor sa laktod ko pagkasulti. Dayon? Nakaligis man na. Nya ang naristro ito sa motor, iyaha man. Iyangan? Iyangan. So siya, giatos polis. Kunya karon sipat man iyang kumpare. Mo na iyang kuyawan, mapriso pa kuno siya. Bam, unsa ko niya ba? Mapriso siya ni. Kanihita mo gulyat no, Pati nahinom. kalibutan na nila. Kanihita mo gulyat no, nahinumdum mo sa gagmay pabita mo yung nga bata. Ah. Sa gagmay pa may bata gulyat dito sa bukid, usahayang himo na mong sinilas, kanabitong palwas sa lubi. Niya among lansangan o kanang gagmay kawayan na purman mong talinis, muna mo sinilas kunuhay. Sa dihang doon na kwarta among mga maguwa, makapalit na o kanang sinilas sa sabit, among isulob sa tabay ining sagubog tubig. Kung sa pong sa mga apuhan, ayaw kamo pangarte na nang dili inyo. Ano ba? Oh, ayaw, buti pa sabot ba? Ayaw mo pagsulob na Sa sinilas. dito chinilas dili na inyo. Sa amo ganing magguwang, amo tani sulob ni kawas sa tubig, ngayon among apuhan, ayaw mo pagpangarte nang dili, ayaw mo pangaraste nang dili inyo. Simple kahit sulti sa mga apuhan. Sama na ni taburo nga motor, yatin ng kwarta, pero dili mo kung iyangan. Sayop siguro ni Kuan, sayop siguro ni Teryo, nga nagpagamit siya sa, o siya tawag anak, dili mo siya matawag kong comment. Nganong agangan man sa iyang amigo, ang iya di ay? Wala gi proof of billing taon. Wala may klaro, wala may mo klaro, ba? Andres si Kuan. Di man na mahatag Ate Pres. Dili Dili, mga tao na grang, asa mga Biko, kanong mga Adi, bakit? o kanong mga- de. Nawalis siya ana, ngano man? Wala, nag-aabang naman. Gaabang naman Gabang siya. rin balay. Nagabang siya balay. Ay, Kasi ana. Pero may Pwede naman katong gamiton ta katong proof of billing sa ilang katong giabangan niya man pwede kumuha man na. Mahimo ba? Pero Mahimo, iyahan, iyangan man ka. Lagi, Man man isod. niya. Isod kayo. Una lugar na sayop ani si Teryo, unsa ba? Morateryo gyud. Ikaw gyud dong kay di Unsa man na- unsa katapusan niyang puntahan ni ala gulyan. Usaw na ko ani mapriso ako nga ako mga registro sa motor nga nakaligis nga ritanran man. Hit and run ra ba? Oo. Priso gyud ka dili pas ambot lang ka ano ato na nato ni Ropeldo ngoy ano kami may mo labaron ni mo. Di pangitaon yun niya. Pangitaon ito ni Itatoy mo ko pare, nya pangkuna. O mao na. Mahito ko na yung relasyon kay amigo, iyang kumpare mo ko iyang kitabangan. Ano lang tayo kipaambit diri, ha? Okay. Kung ani ka diri sa Sirach 6, versikulo 16, ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga magamping kanimo gikan sa sakit. Apan kung balik ka na diri sa verse 8,
verse 8 o verse 10, ingon di ay, adunay mga tao nga mahimong imong mga higala lamang kung ikaw mapuslanon kanila apan dili sila muunong kanimo sa panahon sa kalisdanan. Verse 10 to 11. Adunay uban nga makigsaw kanimo samtang hamugaway pa ikaw. Makigunong sila kanimo daw imong anino. Ug musugo usab sila sa mga sulugoon apan dili sila muunong kanimo sa panahon sa kalisdanan. Kun magkalisod na ikaw, mutalikod sila kanimo ug dili na ikaw makakita kanila. Mao gyud ay mahitabo, bam. Kasagaran. Isagad yun, mao gyud ay mahitabo. Kasagaran. Pero kani mahong ni siya guwa na maunong bam kay ni si Batman kay siya may nakaingon nga nakaligis siya nya ni si Bat siya ang maayo tani niya balikan na imong kumpare Dong Julius kay kumpare man Sa iyo naman tingali na pagpunta ko. Lati man ang usap nga mga Facebook, mga sila sa social media, malukit man siguro ni siya. malukit Kay kining- malukit man ba mao bitaw nahibaw-an nga kuan kay nakita sa kuan nga Blitamber pagtanos Blitamber angan dito tiriyo ni ko pero Kani- siya asa na ron siya padung Kaning problema? Julius. Kani ba ang sitwasyon na gulyat ba? Mahog bitong ingon nga, wa tay kwarta maproblema gyud ta. Ug daghan Uy, tag kwarta problema Kaya gyapon. pag ito si Julius nangabang lang. Nangabang og balay. Oh, pero adi na tumakwan no musibat at kay nangabang raman to. Gidapag Di man yung motor. di man gyud sa residente ang napita. gidapag yung motor. Og gida ang motor? Oo. Nga daghan man na lisod man na paglukit inanagod kay imuha motor daghan man class palitan ubay tag ako sa kamotor usar gyud kolor. Daghan man kasi klase motor nga maure puwa-puwa porque daghan na motor. Lan, pananglitan ka tong motor nga gisalyan man. Nya nganong diba? Nganong gipasangilan man ang iyang kumpare nga di da man ka motor wa man ka Iya mga iya nanas mga papilis. Ang yangan mo nanas nahibawan papilis. di ang number. Nakiba. Ang plate number. Okay, rehistro man. Oh, ang plate number nakita. Pananglitan ako ni, Ay. ni palit og motor ka na ate press. Si Guliat maoy nga akong gigamit pero ako ang kwarta. Lagi pero na ang ako ba nga Nakita yun, nakita ang plate number di ay Nakita plate na number. ang plate number. Oo. Ang ako ba nga kanang na ang lahi ni nga problema kasi ako nang ingon problema ang tao ko'y kwarta, problema kini karon daghan sa kwarta apan maglisod siya pangpangita sa tagiyas kwarta. Wa man siya problema nga gisibatan ba sa motor, gisibatan ba sa kwarta. Wa ang iyara jungan karon maoy nagtayan ani kay mamay nakarehistro. Pangitaan lang jud tiryo. Pangita paagi nga mapangita siya basig na kay address dito sa iyang probinsya. Tago na to. Tago gito. Si Bato. Unsa Asa ganito? ka to, Julius ron? Gulit, unsa ganina? Asa ganita mo dagkot gulit parte anang mga wa San Antonio? San Antonio way kaloy. Dili nila ipalitok Dahil ng San San Antonio. Antonio, way kaluoy. Dili nila ipalitok ng San Antonio kay kaluoy. Lain po na ng Santusa. Ay, yaw lang. Saan di ay nato? Mao gyud ilang ilang sulti diha bi asa sige kanang kuan kanang idagkot dito sa San Antonio way kaloy. Oh bali-balian ang kandila dito idagkot dito sa San Antonio way kaloy. Tunay ka Sa na mapas. nato nga mao ni sunod ra man taon na nila. Dili bitaw pagod na siya lang. Tugan mo sige sinawat di wa. Oh. Way kaloy. Pagkudas kubot. Musulti? Mao na ingon nila. Oh, basta idagkot ko na dito ati pres. Ani na lang. Ani lang. Ani na lang kanang naang ug mudagkot ka sa Santo Niño magampo ka dito. Ipangayo dito pangayo og giyaon si buhaton kay mo ana man si Jesus nga ako ang daan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ana na lang para diretso kay kanang naang ingnuntang po nga basin magiyahan ka basin di ay hikapon sa Holy Spirit ang kasing-kasing ni Julius Ana, ug mo pagkita siya. Oh, Kana, kana. Mao na ayampon na. Kanang pahinultulan ba? Oo. Pagka- Pag sa Holy Spirit, Hinultulan. dagko talang diretso sa Santo Niño ug gusto ka. Ampo lagi ta ko. Oo, kay ngano, ikaw man kuno'y prisuhon. Manami taw diyan sa amo ati pres kanang mga kanang tagan-tagan ba? Oh. Oh, tagan siya. Tuo ka tagan-tagaan? Oh, iingali siya. Ay, sa patagan ko kay gikawat ang kumotor. Hmm? Sa dara oh. Di ka kay pantay lagi Oh, na. gidriban man ni naas mo daw eh. Wala. Siya ang driver mo siya nga motor mo to silkrap. Pare atong Unsa? Motor sa kanang motor kay sa silkrap. Wala si kalibo. Wala yung mga tanag taro ko sa motora. Pareha pa sa akong mama. Kaya yung nanay, doon na itong mga kwarta na ibutang rabitaw diya ng mga bukag-bukag. Na nawa man gulyat. Nawa. Karon kay patagaan. So sa gitagan kay ilang mga katabang. Nidili ra ba si mama mo yung nagsigig panguha. Si mama gamay pa kuno na siya kada teenager. Siya din sig panguha din nahurot. Ang gitagan sa mananagan kay ilang mga katabang. Pero taong hilak sa katabang mo na yun sa mama di kung tuan ang tag-antagan. Kay ako nanguha ato niya ang gitagan ng among katabang. Mao na lisod kay ay yung tutuwa na. Lain pa to yung istorya ka to naglukso-lukso. Unsa nilukso? Giampuan.
Unsay nilukso? Istorya to eh. Aw. Pero sa ako gulyat, Ah. kung mutuo mo, no, mo testimony kung mutuo mo, sa dihang gilungkab akong bahay, kato akong gingon mo nga, kato. wa ko mag-uol nga akong bahay gilungkab, kay Bitaw. gibaw mo kung wa salay mada. Ako gikagulan, inik pahimutang og balik sa mga butang, kay murag kagi agbagyo. Bitaw. Karon, Karon. ning ana man ko, kung kinsa, gayaw-yaw ko hangganan, kung kinsa ang naglungkab sa akong bahay, di ko mag-uol. Kay mga mata sa Ginoo, 10,000 kapilo ang kahayagon. Pakay sa, pakay sa atong tutok, anak ko. Karon. Pagkaukma, natuog ko. Ah. Gaaway mga managsuon at bang sa kumbay. Yeah. Dali. Malungkabay. Ikaw, di ka malungkabay. Ikaw, ay mga cellphone pabina. Natug ano? May ako namata na to. Oo. Kung siya, malungkabay. Ikaw, ka bang lungkab kwarto ba pina? Managsuon, gaaway. Hello, Oo. No, wala ko mga tanong din sa kanibaw na ko. Oo. Wala lang. Okay na to. Wala sa ko, payong na sa ko. Ay, mga kawatan, panimo mo dire. Ang usa ko no, ati pwede ato niya. Oh. Nag-brief na rin siya ba? Bayad ba mo? Wala eh. Di ba rin ka Sawa na pa na mahitabon. Sawa pa na mahitabo ate pres ni ana ko nga kinsay mo tugang na naglungkab sa akong bahay karon dayon tagaan ako 2,000. Oh, karon. Pero adto na ko ihatag sa barangay. Karon. Kay pirmahanay me nga nakadawat sa 2,000. Aha. Dili mo pag-unsa nga para record purpose sila. Mutukan sa dili gulat sa kag ang laki pakagwas gabi eh. Masaka? Oh, ngay pa sa sa ako naglungkab ni mo sorry Basta tayo. biliban mo. Ingon ko nga di ko mutuo kay di makita sa imong mata dong. Di makita sa imong mata nga ikaw may naglungkab. Kay di ba mo sila mata kog dusmel. Ama o to. Oo. Siya, wawag yun siya. Ah, Wawag yun mo. Kuha siya. Ako lagi to ba? Oh, siya, ako Sige na- lagi. Listen kayo. Sorry, Dos kayo, ni. Ako yata siya. Pwede rin sa kwinta ba? Ang niya, mato pa kaugma. Ay, kwarta na yun, Mato pa kaugma. Nag-away yung may nagsuon. Nahibaw na inong kumisag akong mga tana. Muna naingon ko, kay eksakto doon na naariha sa Bible. Naariha nga, the eyes of the Lord are 10,000 brighter than the sun. Tinoon na diha. Tinoon mo ginagawa. Pangita ato si Tirio. Tirio ba yan? Tirio. Oh, pangita ato si Julius. Aron masulbad ka ng imong problema. Hala. Oh, ipadako, pugunsa. Total na kami sa kwarta, magkabayad siya. Kaya ikaw may mapriso. Okay, o sabihin din niya. Pag ikaw ganun mapriso, doon ka dito, ha? Okay. Magkako kitipol. Salamat ako na ganito pa doon. Kung ako ang puzzle, Tihon.